12 minutes. Hello mga bay, maayong gabi ninyong tanan. Nakainumdum ba mo ni Kuya? Ni Kuya? Silang duha ni Kuya no, mga Alaksan boys ni sila. Na kung nakainumdum mo nga sila tong nagkanta song naap ako sa Cordoba. Ato mga katawanan kay nila nga mga kanta. So, gi-invite sila karon sa usa ka mga followers nga si Bay Banli. Alright, guwapa kayo oy, di ka balakan. Para magtugtog diri sa Tuna Republic. Kay dunay nagsaulog sa adlaw na tawhan. Yes. Okay, gipakaon sa sila no, ayha sila mag-start. Busog na kaya? Busog na kay mi ma'am. Na ani power para mo kanta? Oh, sige, go. Okay, magsugod na sila mga bay no sa ilang harana. Okay. Oh, di so yung title ng Dahil sa Pag-ibig. Oh, sige. Tira, beto. Ada ka na rin. Bailo ang Alaksan boys. Dahil sa pag-ibig, pag-ibig sa bawat puso, mawawala ang galit sa mundo. Aking buhay ay aking hirap. Kung kaya kailangan ang pag-ibig, wagas kailanman. Happy birthday! Happy birthday, Chiboy! Sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y manasing mo kami. Pati-retos yan. Happy birthday. Usap ka pa pare. Sana'y birthday party. Happy birthday. Yan, pagkumang ay igagaw diri ni Julia Barito mga bayo. Guwapa kayo. Moni ang 3 boys, birthday boys. Shit, tubig na tubig. Cheers, tubig. Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Pagkakit.com. Happy birthday! Gamay lang. Gamay lang. Okay. Kay ni ako ang sigaw parin ako mga kumari Oh, sige. ang mga kumari nagdalag mga kumpari hay bisag wa pasaka wa ang isasala dito ang ang matarap nila nagsusa pinday Nansa? Ubusin niya na. Oh, sige. Excited ako binom. Ubusay, ubusay. Hug each other. Happy birthday, the three boys. Wala na kami. May cake pa. Ah, diya pa. Dungan mo blow, dungan. Kamu kinilaw may Happy birthday. kaimbaw aron matagbaw may bukit ibang Ah, dara. panang dito lang pa Happy birthday! Hindi ko mag-blow, magpapak. Ay, namatay ko. Blow! Cute ba? Oh my God! Salamin ko. Iko siya dispatrol Si Kuya? pagkasukarol Ah. sa asawang gidokol darling nangita kag another gibiyaan mo ako Paminaw tayo, gwapo tayo ng kanta. gitaban ka og negro ikompas kaldero gwapo man tako oh sweetheart okay lang murag si Rod Stewart yeah. Gusto kong liwa bungi amang liba oh happy birthday tatay o panginaot ka tagang katuwigan alright Igan sa iyong kinabuhi. Be happy lang tatay always. Tuyok na kuya. Tuyok, pwede mamutog tuyok. Kuya, tuyok. Lakaw-lakaw mo tuyok. Never be another cause I love you so don't ever leave me I will never know Wapo man ako oh sweetheart murag si Rod Stewart Oh, barya. kung iamang lipat one more time Go! Si Lolo, nagano na ng aurat. Susuluhin na ni Lolo. la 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 asa mo ka? Ngano man? Kay way gasto ang inikanan Sakto. lohod sa taban may kuyot-kuyot sa taban-taban ay way gasto ang
mo to'y awit nga pakatok. Karon, mahatag yung sa kawit nga love song. Ah. Nakay love song. Okay, nagala. Love song. Love song! Para sa mga in love! Para sa mga single. Ay! Maulaw ko. Alright. Baktan away ta. Hindi ako kaagway ta. Ako nakatawa kung sa imong kagwapa. Kaluy ininduhan ko nga nahiguman nimo sa tako. Oh, pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Nakitang tanan karon maglingaw-lingaw na. Kana kay birthday na. Birthday na. Oh, kay kulba na kaayo ang akong buhan. One more time, well. Nga naman! Nganong karon pagyo nanguya ko ang ating liso. Kay dili sa ko kabuino ang dughan ko nagbuto-buto. Ang kasing-kasing ko nakatawa tungod sa imong kagwapa. Kaluy ining dughan ko Hi, honey! kay nahigog mali mo sa tago. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Nakitang tanan karon maglingaw-lingaw na. Lingaw! Kana kay birthday niya. Oh, birthday nila! Birthday niya. Oh, kitang tanan karon ani-ana. Oh, yay! Kay kitang tanan karon nalipay na. Katong guwapa kayo dito, igagaw ni Julia Barito na mga Okay rin. wow. Nakay kanta nga Ligriwil. Ah, ligre na po ta, ligre. Sa kini kawit nga pakatok. Sa kawit nga okay kung Sige, go.